Now, mga igsoon, sigon sa akong gikapahibalo ninyo, karon mao ang ikaduha nga Domingo nining ordinaryong panahon sa kasaulugan sa panaw sa atong pagkasimbahan. O kining Dominguha usab mga igsoon, bililhon kaayo alang kanatong mga Pilipinon. So for the Philippine Church ato arani, no? Kay karong adlaw atong gipasidunggan ang batang Hesus, ang Santo Niño. Mobita ng karong adlaw from Apari to Hulo. Nagkuan gyud, nagsaulog gyud ta sa kapistahan ni Santo Niño. Mobita ng karong bulana na ubang parokya nga kining bulan sa Enero gitawag og Nutrition Month. Kabalo mo Nutrition Month? Oo, kay mulaktaw rag uska adlaw tuan na po'y pista. So, makasave og kuan budget. Okay. Kaya pwede rag sige ra mo pamistara atos pikas pamahaw, paniadto, panihapon, ana. Na mga ana. Tungod sa ato ang pagpasidungog sa batang Hesus. Apan atong sabton mga igsoon, nganong ingon ni ini man ang atuag yun nga pagtagad o pagsaulog sa batang Hesus. Kugani, kung ato ang nga aninawon, nahuman na naman natog sa ulog unta ang batang Hesus, ang iyang kinabuhi sa pagkabata, nahuman na, kanus aman to, o tumiaging Pasko sa pagkatawo mga igsuon. So munang tuguti usa ko, ato sang ibalik ang ato ang pagpamalandong ni atong Paskos pagkatawo sa atong manunubos, aron ato nga madayig, lalom nga madayig ang atong pagsaulog sa Santo Niño, ilabi na kitang mga Pilipino. Kitang mga Pilipino. So mobalik sa ta sa Paskos pagkatao no nya. Mao ni ang atong reflection adto nga ang Pasko dahil sa pagkatao sa manunubos maigsuon, mga lipay gyud tanang mga Kristiyanos ngano kay ang atong paghandom sa pagpakatao mauman ang ato usab nga paghandom sa dakong gugma sa Dios dinhi kanato. Yang dakong gugma, unsang gugma niya nga dili nga ihatang wala ta niya kalimti. Wa ta niya ikalimti. Kung gani gituman ang iyahang saad. Iyang saad nga diin hawason ta sa kultura, sa kinabuhi nga napanunod nato sa atong unang ginikanan. Unsa man tong kinabuhi ang napanunod nato kulturaha sa napanunod nato sa atong unang ginikanan. Ang kinabuhi sa salang panulundon. Salang panulundon. Mao na ang iyang pagpakatawo mga igsuon aron maputol ang salang panulundon. Hawason ta niya niini. Nya, unsa may timaan anang salang panulundon may igsuon? Unsa man ang kulturaha? Kumatag-tag example din niya. Kana bitang ang mga hiwi gani nga mo'y atong tuhuan nga mo'y tulid o ang mga sayop mo'y atong tuuhan nga mo'y insakto ug labaw sa tanan atong himuon nga ang kangit-ngit mao'y kahayag, maunay timaan nga ang salang panulundon nagpadayon dinhi kanato. Nganuman, kay kanang mga pagtulunan nga hiwi, mga igsuon, mga bakak og sayop, ug mga pagtulunan sa kangit-ngit, iya na gikan sa kaaway sa Dios. Nga diin ang atong unang ginikanan napukan. Mabita na nga kung magpadayon ta, diini mo ang kulturaha mga igsuon, magpadayon pod ang atong pagpangandoy o kaluwasan. Tungod kay kangit-ngit, walay klaro. Tungod kay sayo, pirmi lagutang kuan yun, dili gud may insakto. Mismo atong tuang insakto, sayop man, di sayop lang gihapon. Munang nangandoy taog, kaluwasan. Unya na ang atong mga kahaguka, emptiness, kay wala masatisfied ang atuang mga longings. Wala masatisfied ang atuang mga gipangandoy. O gani, mapuno ta sa mga kabalaka, mga kahingawa, kung unsay mudangatan nato. Nganong ingon ana man, kay
wa man nato maklaro unsa gay tukma ug unsay insakto nato mga igsoon. So mao na ang atong gisaulog niya. Katong pagsaulog nato atong mao pud na ang nahitabo gyud nato. Konkreto nga hitabo nato dinhi sa atong dapit sa Pilipinas. O kini nahitabo ni atong tuig 1521. Kung nakahinumdum mo ato, gani atong 1521 nahiabot ang mga Kristiyanos nga mga misyonero dinhi. Agi og pagtuman sa mandato sa ato ang Ginoong Hesus. Kaya ang atong Ginoong Hesus mga igsoon, naaman to sa mandato sa iyahang mga tinun-an. Mao bitaw na nga kita kay iya mga tinun-an karon gipahinumduman puta sa maong mandatos niya. Kung nakadumdum ato atong ibalik. Katubitang dayon niyang saka sa langit, gibayaw sa langit, unsa ingon sa iyang mga tinun-an. Isangyaw ninyo kining maayong balita sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Sumao din ay misyon nato, mga tinun-an sa Ginoong Hesus. Na atong isangyaw ang iyahang pagtulunan, ang maayong balita nga ang Dios nahigugma kanato mga igsoon. Sutong niabot sila dinhi, apan di lang paigo nga isangyaw unsa paggigingon sa atong Ginoong Hesus. Di lang paigo nga makadungog ug makadawata sa maong mensahe, kundi ningon pa siya, ug himua silang akong mga tinun-an. Mauna. So ang tanan nga makadungog sa mensahe, himuon nga tinun-an sa atong Ginoong Hesus. So unsa man ang tinun-an, di ba mutuo, musalig, ug magbuhat sa pagtulunan sa magtutudlo. Maunay tinun-an mga igsoon. O gani, dili nilisod sabto nato. Kamo ni giingon sa atong bunyag, pabunyagan ta, aron maunsa ta, mahimong Kristiyanos. Apan unsaon nato pagka mahimong Kristiyanos, kung dili ta magpatudlo ni Kristo. Unsaon nato pagkahimong Kristiyanos, kung ibaliwala nato ang iyang mga pagtulunan ug mga pagiya alang kanato. Mahimo ba tang Kristiyanos? Dili. Sumo ng mga igsoon, di lang dahil paigo nga makadawata sa iyang mensahe, pag yung himuon tang Kristiyano sa ato pa, hulmaon nato ang atong pagkatao. Hulmaon nato. Mubita na nga ang Christian icon nga gigasa sa mga misyonero sa unang Pilipino nga Kristiyanos. Mao ang imahen sa Santo Niño, Batang Hesus. Aron pagpasabot nato, nga din kay bata man, magsugod ta. Paghulma sa atong kinabuhi, magsugod ta. Pag kinabuhi nga diin, dili na sa kangit-ngit, kundi iya na sa kahayag. Maubita ng mga igsoon, kung atong tanawon ang kasaysayan sa kaluwasan nato may igsoon, ang pag-abot sa mensahe sa kaluwasan sa atong panahon may igsoon, di gyud ni siya sa sukwahi sa nahitabo sa atong amahan sa pagtuo. Kinsa matong atong amahan sa pagtuo? Si Abraham. Nga diin si Abraham gitawag sa Dios gikan sa iyahang lugar nga diin dito secure na sa kaayo o gipaadto sa usa ka dapit nga wala sa mahibalo ug unsay mahitabo niya. Ang iya lamang nga nagtuo siya ug magsalig sa Dios. Kung unsay mahitabo niya, ang tanan iya ra gyud na sa Dios. Nganong gibuhat man to? Aron ma-purify siya mga igsoon. Ma-purify. Asa siya ma-purify? Okay, aron makasabutan ni mga igsoon, balik ta sa nature natong mga tao. Di ba usa sa kinaiya natong mga tao, makigdugtong ta ug mga linalang nga atong gituuhan nga makatabang nato. Di ba? Normal na nato. Natungod niya na sa ato ang kahigwaos nga nangita ta og mga linalang nga makatabang nato sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, to the extent nga naghimo ta og mga Diyos-Diyos sa ato ang kinabuhi.
Kay mauna sa mga igsuon, kay nagtuota nga dunay mga gamhanan nga mga linalang, una mo na ito mga Dios-Dios, nga makatabang nato. Muna nahitabo sa atong amahan nga si Abraham. That's why he was purified, ug ang iya pong mga kaliwatan, kinahanglan nga magpadayon pag-purify sa ilahang mga gisaligan nga mga gamhanan, aron nga magkinabuhi nga mutuon na lamang og usa ka gamhanan ug ihatag diha kaniya ang tanan niyang pagsalig, magtuman sa iyang kabubuton. Nga mo po ni nahitabo nato. We are not exempted on this. Mao bitaw na nga sa atong paghaladhalad sa mga gamhanan, niabot ang mga misyonero, giingnan ta. Kanang inyong paghaladhalad, pakigdugtong o gamhanan, tinuod nga dunay gamhanan. Apan dili daghan usara. Ug mao na ang Dios nga gidala o gipaila sa atong Ginoong Hesus. Nagpailan, nagpadayag sa munang musalig tatanang ngadto kana munang sugod adto hangtod sa kalawatan, kamuog ako nakadawat po ta ni mong mensahe gikan kaliwatan, magpadayon po ta pag-purify. Aron nga mutuon na ta ug musalig sa usa lamang kagamhanan nga mauna ang Dios. Nga mawala unta ang mga Dios-Dios sa atong kinabuhi. Dili lamang maingon ta mga Dios-Dios nga mga gods and goddesses dito, apil na ng atong gito ang magamanan. Sama sa mga kwarta, sama sa mga politicians, nga mabaylo nato ang Dios. Kinahanglan di ay nga, ang Dios lamang ang atong saligan mga igsoon. But however, kinahanglan di nga kining mauminsan na akong balikon, ihulma dinhi kanato. Mobita na nga ang Batang Hesus, ang Santo Niño as an icon, pagpahinumdum nga pag kinabuhi din nato sa kinabuhi kaluwasan, we have to start all over again. Paghulma sa ato ang pagkatao. Gani, muni atong nadungog karon mga igsuon, no? Sa ato ang ebanghelyo. Nga diin gihulagwayan ta, gitagaan tag panigingnan. Panigingnan, isip, katawhan sa Dios. Gani, miyani atong Ginoong Hesus, ningon ta ang iyang kinabuhi, nagpadayag nato sa dili makita nga Dios ug sa kamatuoran sa atong kinabuhi sa atong pagkatao. Kadumdum mo ana, kay usa sa mga declaration nato sa atong Ginoong Hesus may Christian nga belief nato ningon ta, si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. So pinaagi niya, gipailan ta sa kabubuton sa Dios alang kanato. Kung nakadumdum mo, katubang usa sa iyang mga tinunan si Felipe, usa sa iyang tinunan, ingon nga Felipe nga, magtutudlo, ipakita kanamo ang amahan o paigo na na. Nya unsay tubag ni Felipe? Ha? Aw tubag sa atong Ginoong Hesus nga to kang Felipe, usa gigon, ha? Felipe, nadugay na lang tangga kuyog. Wa pa kakakita sa langit nung amahan. Nya ingon sika ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Maubita na maison iyang gipatawag ang Dios og atong amahan aron pagpasabot nato nga ang atong kinabuhi gikan di ay sa Dios, mo nagnahimo putang anak sa Dios ug gipasabtan ta nga ang atong pagkatawhanon imahin sa dili makita nga Dios. Di ba mo man giingon nato, giunsa pagbuhat sa Dios ang tao, iyang gibuhat sama sa iyang larawan o kasamahan. Na kining mo ang pagtulon-ana mga isod, nawala ni nato. Kining mo ang pagpanabot nga imahin da ita. Sa dili makita nga Dios pa expression ta niya. Nawala ni nato tungod kay nakasulod man ang pagtulunan sa kaaway sa Dios. Munang soul searching na ta, gapangita na ta. Then there comes, Christ came. Gituduan ta niya, nga makasabot lamang ta sa atong pagkatawhanon kung mubalik ta sa tuburan sa atong kinabuhi nga mao ang Dios. Mabita na atong balikon din sa atong ebanghelyo, no? Nga ang atong Ginoong Hesus, bisan tuod, matuod siya nga Dios,
Wala sa magtupong. Wa sa nagpakadiyos. Sumala pa ni San Pablo. Kay matuod man siyang tao. Mobita na nga siya misumiter sa iyang kaugalingon sa tawhanon nga pag-amuma sa iyang ginikanan. Manang balik sa Ebanghelyo, no? Gilagwayan ta nga matagtuig ang balaang banay, no? Si Jose Maria o Jesus, matagtuig muadto dai sila sa Jerusalem aron pagtuman sa ilahang kultura, sa ilang relihiyon nga maghalad sa matag piyesta nila, importante nga piyesta kang gitawag og Passover, no? Kapistahan sa pangilin sa pagsaylo. Og dito tuod ang the Holy Family nga gitukanan ta dinhi nga ang edad sa bata napulog duha sa tupa 12 anyos. So duna na ni say consciousness mga igsuon na ani pag-alamgo. Na makita bitaw nato na tanaw na ato makabataan rog 12 anyos. Di ba na anay consciousness? Ang butok unsa pong consciousness nang naan nila. Yung ano? Mag-ingon-ingon, 12 anyos pa ha? Mag-ingon-ingon, ay, crush mo na ko na siya. 12 anyos pa? Ga-crush ka na? Dayo kahiubos o dili matagat. Mura po kay balong manghilamos. Dili ba? So, unsa na nga consciousness mga igsuon? Bata pa lang kaayo. Gamalisyoso nagmalisyosa. How did it happen? So, unsa nga consciousness? Namubita ng importante kayo mga igsuon, ang gitawag na itong childhood formation. Kaya ang atong childhood formation, mga igsuon, di na magsugod ang atong consciousness sa atong pagkatao. Consciousness sa atong pagkinabuhi sa kalibutan. Mabitan ko nakadumdum mo, mangita gyud ko sa mga bata, may kong, asa ang inyong anak? Nga mo nyo dada pagsimba? Nga naman, kay kung dili dadon ang mga bata sa simbahan, mga ison, unsaon mo na to paghulma sa consciousness of God sa ilahang pangunahuna. Ug di na to dadon dini. Pero dadon na to aron mapurma. Dili kay dadon na to mga bata niya, pasagdahan na po na to magdulo dalagan, magdula. Di wala gihapoy consciousness na purma. Usik, sayang. Ato lang gidala for the sake of bringing? No. Dadon na to sila din aron mahulma sila mga igsuon. Natanan ko, unsa man ang batang Hesus, di ba? Gilagwayan ta nga, human nilaghala dito, pagpamauli nila, gatuo sila, si Jose ug Maria, nga nauban ang ilahang batang Hesus. Kaya nga naman, kay magkaraban maguna sila mga igsuon, may ilang tribo ba, ilang pamilya niya, pagpamauli nila, they go together. Nagatuo sila nga tuaran ay uban na sa mga parinte. Only to find out after one day, wala day mahauban nila. Sumutong ilang pangita mga igsuon. Nibalik sila sa Jerusalem. And on the third day, ilang nakaplagan ang bata. Diin man, dito sa templo. Nakig-istorya sa teachers, sa ilahang pagtuo nga mga Hudiyo, mga igsuon. Nagpangutana kanila. Na dini makita na, dini na to madungog ang dialogue, no? So, atong balikon, no? So, pagkakita sa ginikanan sa atong Ginoong Hesus, sila nga, anak, nganong gibuhat ni mo namo? Kabalo ka ba? Ako og imong papa. Bali na mo pangita na bala kami nimo. So, sa ato pa, wala di ay Santo Niño nga palaboy. Kabalo mo palaboy? Nga nahalin ra ba na kaayo ron, gisuri-suroy? That is blasphemy, mga igsuon. Nga naman, gipadunggan ta karon nga ang ginikanan sa atong Ginoong Hesus is very responsible sa ilang anak. Unsay mahitabo, wa nila pasagdahi. Mobita na mga igsuon, dini gipahinumduman ta sa Christian parenting on the formation sa atong mga kabataan in their consciousness
being God's children. Kaya ato na gipabunyagan, gipailan nato nga naay Dios, gipatawag ang Dios og atong amahan. Mobita ng mga igsuon, unsay tubag sa atong Ginoong Hesus. Yung nganong mangita pa mamunako mama, nga ari magyud ko sa balay sa ako ang amahan. See, at that age, 12 years old, gaamgo na sa daan sa Dios. Ug iyang amahan dinha sa templo mga igsuon. Nya kani unsa may nahitabos atong makabataan ron nga atong gipabunyagan, ga-conscious ba na sila og Dios? Nya malipay na unta ta kaayo kami nga padre may na kayong moampo og Our Father among bata in English pag yun. No? Nya pero usik sayang gaampo og Our Father, gidala dinhi na nagdula po, nagsagit-sagit, naglagad-dalagan. So, hain naman ang Our Father aron. Igo ramang gipamemorize. No. It has to be formed, mga igsuon. Mo ba nag-ingon sa bunyag, tudluan, o mo nang gitudluan sa Our Father, agakon sa ato pa, tumong unsang agakon aron magbansay sa magpractice siya sa unsay gitudlo. Munang dinhi, dad-o na to. Munang akong balikon mga igsuon, katong challenge ba nako ba ko nga Christian parenting mga ginikanan. Ang kuna ninyo inyong mga anak ilabi na karong panahona. Karong yung mga panahona. Kinahanglan kamoy mutudlo sa basic values, prinsipol, mga pagtulunan sa mga anak, bisag wa pa na kasabot mga igsuon. Nga naman, kay doon na tayo very, very, very sad experience karon. Unsa nga sad experience mga igsuon? Di ba, ang ato untang educational nga institusyon, ang tunghaan nato, supposed to be, maunay mo fine-tune sa unang institusyon nga tunghaan nga diya nahulma ang mga basic prinsipyo ug pagkatawo nato atong gituan. Unsa man, di ba ang pamilya? Pero ang pangutana, nabay continuity? Wala. Nganuman, kay gi-weaponized ang atuang educational system. Gi-weaponized to go against the family values and principle. Have you not noticed on that? Gatudo ka ginikanan, obey your parents. Pag-abot sa eskwelahan, ipa-DSWD. May baron. Og niya pa'y mas grabe mga igsuon. Nakadawat may text message, makaparian. Third reading na sa Congress. Kanaog ma-approve na, perting paita. Kabalo mo kunsa? Kung ma-approve na, ipatudlo sa tanang mga tunghaan public schools. Apir sa gulong private ting ali-ani. Unsa may patudlo? Magsugod, 6 years old ang bata, tudluan na about sex. So, unsay may tabuan ni mga bata nga walay buot? Unsay may mo ng direksyon kaugmaon? Unya atong gipabunyagan, aron malangit, mapurma ang ilang values. Unsaon pagkapurma kung kita mga parents, dili na to i-claim ang atong mga kabataan. Munang, we have to be mindful in the formation mga igsoon. Maubita na nga karon gipahinumduman ta aron nga maka-form ta sa atong mga kabataan, kilang kita pong mga adult magpadayon po ta pagpurma. Di ta muhunong paghulma sa atong pagkatao, di na sa pagtulunan ni Kristo. Ngano man mga igsuon, kay mo man giingon, ang salang panulundon, doon na tayo pagtulunan, nga ang atong kinabuhi mga igsuon, manchado man sa sala. Kabalong mancha, no? Mancha? Oh. Sa atong sinina nga mamantsa? Oh. Unsaon man ninyo yung sinina nga mamantsa, ilabi na katong sinina nga inyong sinaligan kais nga tanan, nga inyong gimangal kais nga tanan. Unsaon man ninyo? Di ba labhan? Nagasigit taglaba, sigig laba, makuha ba dayon ang mantsa? Dili, dugay, ilabi na og dipindi unsay nakamantsa.
Pero tanawa, nganong sigihan na laba, kay naglaom ta. Maglaom ta, nga someday, mawala raon ta ning maunga, mancha mga igsuon. Aron maangayan na pud ang atong sinina nga sinaligan. Mo ni gipasabot po nato mga igsuon, nga dita mo hunong paglaba sa mancha sa sala sa atong kinabuhi mga igsuon. And let us not lose hope. Nya unsaon man nato nga malaban ang mansa sa sala dinhi nato. Mauna ang ato mga paningkamot, mapadayunon nga pagkinabuhi sa pagtulun-an ni Kristo. Kaysa ato kanunay nga paghulma sa atong pagkatawo sa pagtulun-an ni Kristo, hinahinay pod nga atong giwala ang kultura sa salang panulundon mga igsoon. Munang manghinaot kita, maninipag sa ulog nato sa Santo Niño karon, kita nga mga Pilipinon, unas tanan, dini gipahinumduman ta, nga miabot dini kanato ang matuod nga kahayag sa atong kinabuhi. Muna nga kita mga Pilipino, mga katawhan ta sa kahayag. Dili ta katawhan sa kangit-ngit. Unya aron nga kining mao nga kahayag, kanunay nga magsiga kanato, muna nga padayon ta maningkamot pagkinabuhi sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus, continue forming ourselves. Aron nga unta sa ato nga kadasig ni ini, mahimo tang takos o mangayan at tubangan sa atong manunubos. Mga maigsoon, manginaot kita, atong balikon, nga kining pagsaulog nato karon sa Santo Niño, muni makapaligot unta sa atong pagtuo, mga Pilipino nga Kristiyanos. Aron nga sa pagligon, sa atong pagtuo, pagsaling ato sa Dios, magmadaugon unta kita sa atong pakigbisog, pagkinabuhi sa kaluwasan, ug maato unta ang gisaad nga ganti nga pinuy-anan kanato, ang pinuy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Viva Pit Señor!